Ano mo sa tulog ako? Ano man na, masuk ko tulog ko. Kapatid ko na kimubo. Garlic rice ka, Gong? Garlic rice ka. And then, plain rice rak na sila. FBD ko online. Naingon sila. May message sila. Isa ni message. Oo, naaka sa lista. More on white manggod ni siya. Kay itong salad chip lang, dagan big white yan. No, pilit siya. Pero dali rin tayo. More on egg. More egg white. Ha? Magsigira kayo ni Ana. Push up. Push down. Ma-stretch imong ligament sa upper back. Muan ko na yun. Gusto bugas na ano. Pero ayaw po siya. Kaya imong i-feel ba nga imong mga ligaments and veins. Ilahi ang color kay more on egg white. Kasi yung nagluto kami ng basic lang kahapon. Ang daming egg white. Pagluto dito dyan. So, dapat na ganyan yan. Hindi ako marunong. Ulo. Hindi ko may kwato. Ano sa course. Abot sa ulo. Garlic rice ko na siya. Makaan ka dokot-dokot dong dili. Makaan ka dokot-dokot dong dili.
Lagyan natin ang tutong. Lagay na ang tutong. Yaw na si Langga Christina, oh. Ang garlic, guys. Yun na, may nagsaw. Ito ay, guys. Ikaw pa mo. Pwede po ito, pusap na yung imong tiil sa bangko. Nag-amping dato, basig maana imong siko. Dili. Imong tiil, butong sa bangko taas. Hinay ka, oo, hinay ka ato, ha? Kay basig maligas ba imong imong arms. Pwede yung pagani, oh. Oo, dala. Kaya maba. Pag kubiri na imong kamot atong akong gihatag sa imo. Kabang murag sa kamot. Ato ito pagkakata na yun. Oo. Mag-ambit na mo ko diha. Imo bagi? Ha? Nabilin na gawin nimo sa gym. Tayo guys. La la. Ini kayak guys. Napunta na sa gilid. Sandali. Para medyo ma-kuan. Okay, Hana. Topil. Topil. Dari sa piglas. Makapila. Makapiak. Ipanapin sa na dito. Makapiak. Makapiak. Sabi ni makapiak ni. Nantay na ko. Ito babasa man. Bye guys. Kain tayo.